Guys, good morning. Welcome back sang channel si Farmy Bulanan ni. Hi ninjong tanan og hi day pugko sa hang bugi dan napoy bugi kitong tubo. Grabe niya tingnaw. Padugadan jud ani wa ano gani katubuan. Padung ko guys sa kasagingan kay sikin kining arhi karon gakareuy. Ja luoy man guys, wa miduaan dari guys. So mangita ko paagi nga silang maapuran og duwaan kay tulo naman to ka bata. Si Aliana, si Lexi, ug si Kinkin. Anja kay ug di nimo tagag duwaan kay bisagon sa may panghilab na mga kugkug mandaan ng mga sukso kun sa mga kuryente mga kugkug dyan ng mga wire. So may tatag paagi nga to silang matagaan og duwaan. So di ako sa kasagingan. Okay boga na ang buhaton. Himuan ha sila guys og pistolang karaan. Kay bawal man siguro mugsani ng pistolang karaan kay sa una siguro naka-experience siguro pud mo dana. Wa may laing duwaan da are. Himuan na lang sila pistolang karaan karon magpusil-pusil na laman sila kay aron di manggi aliwaros. Atur sila nang ka magpusil-pusil kay ug dares bay grabe bay mura nagi-agi bagjo grabing kasagbo. Manguha tag materialis kay silang himuan og M16 ug Armalite. Agatang main ingredients lang ni guys, ingredients magluto. Agatang main nga materialis, kuhani po nga itong tripod bubarog. Agatang main nga materialis guys, palwa saging. Yeah. Kuha sa kong palwag saging, datos unahan to. Kita mo na. Kaya itong pamain. Isa, wala ba ito kay karaan? Dari ba kayo dako? Isa. Dalawa. Hindi na ng isa. Agu. Yung sakapan. Kaya ito na silang tagsaan, silang tulog Armalite. Pero di ko hinungan tong amang nga gamit dadto, argubutan ha. Aron maggiduwa ra na sila dito. Magpinusilay. Okay. Tarangin nato kay M16 eh. Aris bukid guys, ug wa kay kapalit og duwaan. Basta creative lamang ka na nagduwaan sa imong palibot. Okay. Katawa man kanay. Nga naman ay. Maghimo kog Armalite nay kay tagsaag po sila tulo ka bata kay arong di magubot-ubot na sala. Magpinusile ra sila tus nang ka. So ato ning putdon. Ato ning putdon guys. Kari. Nga na. Kay mo ni atong muong nga na. Tutanan. So ato sa ning buhuan na ri gamay. Buhuan ni nato. Inanglan naging kutsilyo daani. Kanang talinis pag gamay. Kaya ikaw, kagmanto ni mong usa sumpay. Ano ba? Kita mo na kagaga na aron mabuho. Hinadan kaya rin di maputod. Okay. O, diba? Nanay buho. Nanay buho. Suksok na rin mo. Nabali. Suksok ni mo yung anak. Hindi magsuksok. Itang bali andari. Okay. Itang Armalite. Ato ba din yung piloon? Dari karong duhay kagtanan. Na. Sukdon. Bukuan na po din mo dari. Oh, sa bawas. Uy, iro! Ano? Imo na pang bukuan. Yung di ka mangitag paagi, paduwa-duwaan, sige aliwaros. Ang nasa lay kabisihan ba? Nadan po nini mo kayo, nagmurot po naman po ni kagisi, magputod, alira pa ni magputod. Gahi po ni Arus Lapin. Magamping laman po mo guys, kaya makamansa ni. Lumandana, ring isaksok. Okay. Ja. Ato rin nga putdan gamay kay magpaasra.
Okay. Yan na tayo isa ka. M16. So magbuhat patag another 2 para sa duha ka bata. Pero hindi mag-iilog. Inilagay yung daghan tag pag umangken nga mabuang tag unsaan ni pag lulingaw ni kay hindi man gibinugnuay. Silik sila magsialya na daan. Bugno na kay di makasinabot. Maado ni silang manggigira na laman sila. Okay. Isud ka adug magibugno aliwaros. Aliwaros ni sige bugno. Kasuway ba pud mo guys lagi mo magani. Ora dito ni among duhaan sa una kay lagi mi maka-afford og tinuod nga pusil-pusil. Kare kay pila ra pagpugad og palwasaging, automatic ka ato. Karon guys, ang mga bata sosyal na. Wa na kaila daan ning atong M16 ug Armalite. Sosyal na mga bata ron. At kita sa una kay malipay na matag natayngan eh. Malipay na tuon ang atong mga gumangken na sila pistola. Dito ni makadaot. Makamansa laman eh. Oh. Our second Armalite. Okay, dari tayo duha ka Armalite. Huwag pag-usa guys kay tuluman to sila. Uy, putol. Last na laman eh. Susok dun sa nato kay kinahanglan para katasun kay silos na putong usa may gagila mo po. Kinahanglan patas. Bikil na pud alingog-ngog. Okay. Our last Armalite. Oh. Bang bang bang. Okay. Yan na guys, atong tulo ka Armalite. Okay. So, ako dun guys, agagmay pa may mora dun niya mong pusil-pusil kay di man dun may maka-afford yung mga duwaan sa merkado. So, bisag nga nila kamong duwaan sa una, arang lipada na namo. Kamu, og nakasway mo, gingan comment what of us, kaya arang daghanta, maka inumtum bitutos itong nga daan nga kinabuhi sa una, nga bisag arang kasimple, pero arang gabibo. Kanan ihatag sa mga bata, wako kahibawag ang mga bata, kaila ba daning duwaan na. Kay sa batang 90s, kami, mauni amo ang pusil. Pero ito na ning hatag nila. Tana guys, muli na tas bayad. Tanaw na to, sani ilang reaksyon. Okay. Tana. Adyo gali ka dapi kasagingan dito sa mga lujo. Dali rapon makakitag. Kananay materialis. Dani nga ang pistola. Adi may pistola. Wani kan Armalite. Kunay, da uli na kunay. Nagkahimo na kong duwanay. Kabang sa mga bata guys, kaya kuha nyo na ko ihatag nila. Ug mudawat ba sila tanaw na tagun sa reaction sa mga bag-ong henerasyon karon. Ug mudawat pa ba sila nga nga pistola. Tapos aliana Felix eh. Kaya ko ihatag ninyo. Hanang giapas guys atong tanawon guys ug sana ilang reaction daaning duaan nato sa atong panahon. Ug mudawat ba ni sila muduwa ba? Nako ihatag ninyo. Ha nake. O Lexi, dito ka. Ha? Nako ihatag ninyo, may ibigay ako sa inyo. Nako ihatag ninyo gani. Unja, laruan to ha, laruan. Oh. Kayo yan. Imo na kin. Ano yan? Umulik sa'yo, baril. Sige, magbarila na kayo. Kaila ka wa? Ha? Kaila ka na wa? Pistulang karaan? Ano to, be? Ano to? Ha? At taga Manila. Ano to? Ha? Baril-barilan? Ha? Sige, barilin mo na kayo. Barilan na kayo dyan. Luro kayo sa labas ko. Baril-barilan kayo. Kau, pusil-pusil lang magin. Kau, layas! Lagaw kami nito ba pusil? So, intaw nang gihutok mag mga nangong. Mantaw makailas atang pusil-pusil, guys. Baril? Wa man kaila. Kau dagan biragan, takbo doon, barilin mo sa kin. Bang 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 bang, ganyan. Pusilas liksikin, inabang bang kin, daliin. Ano? Ayaw mo. Ayaw mo? Bakit? Ha, bakit?
Natatakot ka? Baril? Ganda-ganda eh. Ang ganda kaya? Ang ganda-ganda oh. Takot ka sa baril? Ano gusto mong laruan? Ano? Baby girl lang? Laruan mo? Ah, baby girl? Ayaw mo na baril? Takot ka? Bigay mo na lang kay kuya, Kinkin. Bigay mo dali. Sabihin mo sa kanya, takot ka maglaro niyan. Bigay mo kay kuya, Kinkin. Tara, tara. Bigay na. Bigay mo. Kin, kuwasa ko na rin dyan kuwan, Kin. Kaya mahadlo ko na siya. Ikaw, kay mahadlo ka dana? Ganahan ka? Ganahan ka dana doa? Takot ka, be? Takot? Wawa naman. Takot dahil siya. Ano mas alihan na ning layas naman? Alihan na. Gusto mo? Ano gusto mo? Ah, baby girl laro lang sa'yo. Ayaw mo na baril? Ah. Okay. Bye-bye na dali. Sabihin mo bye-bye. Bye-bye. Nalingaw akong liksi kaya nga. Gusto ko baby girl lang laro. Madlik na sa pusil. Matakot ka ng baril pala, be. Ha? Ano lang laro mo? Baby girl. Baby girl ra lagi ko no. Hoy mga baji, baby girl ra lagi laro di lagi ng mga pusil. Pero skin kinalipay. Isang kuhag duha kay hata ko ni isang kuya gisa kay magpinusilay sila ang ngapon. Lingaw ba dyan ang duha? Oy, sa una tago-tago mis kasagingan dadang pusil-pusil. Lingaw oy. So guys, daghang salamat sa pagtanaw sa atong vlog today. Ug wa pa ka subscribe, please subscribe, like ug share. This is Flormy Buhulanag, imong friend nga bulanan. Bye ug see you tomorrow.